Mayong adlaw, na-recover sa mga otoridad ang kapin 32 million pesos nga kantidad sa smuggled cigarettes. Sa checkpoint sa Task Force Davao de sa Barangay Lacson, Kalinan District, Davao City, pasado alas 10 Sabado sa buntag, ang mga smuggled na sigarilyo sakay sa usa ka truck de ang pagrikisa sa mga otoridad, nakita dinhi ang kapin 100 ka makahon sa smuggled nga mga sigarilyo. Gidakop usab ang driver ni ini nga si alias Wilbert, 49 anyos ug alias Jan, 27 anyos nga mga residente sa lungsod sa Tukuran sa Sambuanga del Sur. Paslak na ang duha sa Kalinan Police Station ug magatubang og kasong paglapas sa RA 4712 kon an act amending certain sections of the Tariff and Custom Code of the Philippines. Samtang nagapadayon ang imbestigasyon sa gireklamo nga taxi driver sa Davao City tungod sa giingon nga pagpanika sa pasahero niya tumilabay nga semana. Pagbutyag sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 human nga napagula ang show cause order. Gipalam sa hearing ang maong taxi driver kagahapon aron mapaminawan ang iyang kabahin sa maong panghitabo. Dinhi nay balaan kung angayan kung nga multahan o silutan ang maong driver. Gipunto usab sa buhatan nga hugot na ilang pagpahinumdom sa mga operator nga pahimangnuan ang ilang mga driver nga mutuman sa balaod. Kay nunduman nga nagtrending sa social media ang post ni Senator Ronald De La Rosa nga tumilabay nga semana kabahin sa taxi driver dinhi sa Dakbayan nga gisuroy-suroy pa ang usa ka pasahero una maabot sa iyang destinasyon human aron nga mudako ang mabayaran nga pamasahe. We are trying to find ways to really reach out, no, kay para naagi tay formal complainant sa maong ano, kay lisod man mo proceed kung wa gitay formal complainant. But then I told the operator during our virtual presence during the meeting, I told him na we should take this seriously. Huwag mo katong mga nagunang mga balita, gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.